guys! Welcome back to my YouTube channel. So, wala ko kabalo kung sangal girl ba niyo dito sa pikas na ko nga channel. So, basta welcome sa YouTube. Welcome sa YouTube. So, today's video ay mangaon mi og tambis with my pamangkins as always. Kaya wala ko'y kauban mag-vlog. So, mangaon ta guys. Let's go! Guys, ang tambis pula kaayo. Hinay-hinay. Ayan! Wow! You see that tambis guys, very pula. Cherry ni siya, bura siyang cherry. In fairness. Oh, see? Hala, matagak, sayang. Of course guys, with asin. So, tosnog lang nato na diha. Pate. At asin. With the pamangkins. Nga naglingkod rami diri sa kuan. Naglingkod rami diri sa lamisang gamay. So guys, wala mong gumitarong lamisa. Dili maklaro ang asin. Ay, mo lang asin. Okay. So, hi guys, balik kami ulit. So, diri na may kay na-plaster naming upat. So, isa dyan na kaplanggana amo ang planggana, among tambis. So, ina hi guys. Hi guys. Hi guys, say hi guys. Wala na mo. Uy, kinukutabang. So, mga on namin yung tambis, legit. Ina mga unta guys. Handa guys. Crunchy kayo siya. Kinuha man ni Joven sa ilaa. Kabalo siya favorite na ko ning tambis. Super crunchy nga, aslom-aslom. Napait ang bagba kay umuntot brasigod. As usual, shout out gyapon sila na lay. Shout out gyapon sa prep. Amis kuya. Amis. Idol pa din yun. Dapon naman ang taming mukbang. Na may gabiyuk eh. Pero karon na dyan, gabiyuk eh. Hindi na lang, bahala na. Panampit mo dyan. Dahan kailang Joven ane, dagway na ngaon, gikuha niya, tagaan ako. Na mahurot dyan ako, oy, kinamit kayo. Natukan ko sa asin. Nakakuha naman ko ani. Natukan dyan ko. Nakakuha dyan ko ani sa vlog ko sa dinha. Dugay na. Ate Alma po doon nga tambis. Kami ka Bisaya. Wala na ulod. Pero makatalinis man daw nagtingog ning ulod. Bala na. Pula kayo. Huh? Pula kayo. Water apple man daw ni. So, rich in water and rich in vitamin C. Char! Correct. I don't know what benefits we can get into this water apple. As far as I know, it's my favorite. Oh. Nadalugdog, nadungog yung dalugdog. Kaulan nun rin sa bukid. Bawal man tanin ako kay ulsiron ko ba. Makaplo sa tiyan. So, may aming gason. Tiyan. Kaplos na yun.
Makahapdo siya tiyan, in fairness. Pero wa kay siya liso, bro siya seedless. You can eat directly. But, meron siyang ano, balibo-balibo sa tunga. Bulbul. Aslum siya. Dili man jud siya kuan. Dili siya ice, dili siya matamis. Crunchy, juicy, but not sweet. Muna akong gikuyog mga bata kaya man mangaon. Pero gahapis na kunti yan. Dong, naman ka dong. Kira ka? Makatuka siya, gisa-isin. Teng dah asin. Enggak apa-apa ada kamu. Tadi na gamong gimukbang kay manggaman. Karon. Unsa nini? Penganan ani? Ambus. Wala makahapdis jud to siya nga kuan. Tiyan. Manduspad naman galit ko. Ini tupa dia oh. Ha? Na. Na oh. Na kuan. Na. Pag tubig niya. Bugawa guna. Kalanggam. Na naman na siya. Na makaaslom kay siya. Nagkalugal nagkaaslom. Mga anak man to. Piso sa langgam. Unsa ko gawon. Gayaw-yaw man pugay mo ani ha. Ya. Kira? Nagan kayo no. Ay, tabong ni si bebe. Nilagay ko magpalabi oy. Huwag na hapdos akong tiyan. Bali po ning manok oy. Ay po siya gara-gara kung magkuan gyud ko. Ulit-ulit na nung eksena na to. Ay ha siya mag-tag-tagaok pagkuan. Nagpaduon Dam. pa. Alang no. Ala. Natuka ko sa asin. Bakit ang luspad ko dyan? Maluspad ako. Kita na po unod. Laban ni Ket. Na, nangundoy mo nga magmukpuan tani niya. Ano pang rot lagi? Abdos kayo yung tiyan o. Burag naghapdos akong tiyan mo nang nagla. Hindi tamis no? Kaon naman nagyapon lagi ka. Nakusog ka yung linti. Saan mo? Tukan juga. Wow, tubignya. Nakabaso lang. Mineral ba? Manubrain yung mama. Kau na ba saan eh? Manubrain mama ninyo. Matay, mahurot na nyo dyan ng mga bata ah. Ala, ulod dong. Ulod. Yun, ala, ulod dong. Taka ka.
Dong, ulod. Oh? Lo, ulod mo? Dong, lang tawa. Iya, ulod. Ngalan yun siya. Siya tangka pa. Kau ulod dong? Dong? My guys! Apa nanti mahurot na mo? Mga 1 kilo biya po dagot ito na? Pero kani organic man ni naman ni walay ni ugang. Kat wala hugas-hugas kay kuha man ni sa gikan punuan. Ang 99%. Tapos uga po mga unday pirabuyag ni mga batag tambis. Tukanan juga dong. Ay sa, wait. Kamay na lang. Wala akong tingog. Nagtukan ko sa asin. Hey guys. Naurot pa na ninyo, di na? Urot? Grabe siya. Toya? Undang na kaya? Salamat yung paglantaw diha. Sa walay ayo nga kaon-kaon. Tambis ra gi-vlog pag yun ang tambis. Gayong? Po kamera. Sige ra ko ingon nga nahapdo sa untiyan. Sige ra pug kugungit. Mura siyag mani bitaw nga. Hindi mo ma-stop og kaon. Wala na dyan dyan. Habos na. So, thank you guys for watching. Nawala kong tiyog kay natukan ko sa asin. Gamay na lang, Jude. Gamay na lang. Urot na nila. Ina, thank you. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you, guys. Bye-bye, dong. Bye. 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 See you in the next... Excuse me. See you in the next video. Busog jug ko nga hapdo sa akong tiyan. Bye for now. Thank you for watching. Please subscribe and click the notification bell. 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ